Word of God says, Exalt, whom the Son sets free is free indeed. And we believe, Exalt, na kung asang presensya sa Ginoo na kagawasan, kung asang presensya sa Ginoo, dunay kaayuan, kung asang presensya sa Ginoo, dunay gahom, kung mga kailangan, kung asang presensya sa Ginoo, Exalt, na niyang kabuhaton, nabutang sa iyong kinabuhi, ikaw, Exalt, kung asang presensya sa Ginoo, ang tanan mga babak, Exalt, mga tugtog, ang tanan ng mga Hebrews, Exalt, mga waktan. Lord, we pray to God, we claim, you said in your word, Lord God, and you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem, all of Samaria, Judea, and so on. Lord, we pray, Lord God, that today, Lord God, as we receive, oh God, as we immerse, oh God, by the power of the Holy Spirit, akong diapo ang mga kamatagos sa kanang Panginoon, mga batod, sa iyong kagawasan,
kataktan, Ginoo, pulihan ni mo, Lord God, sa mga pagkating, Lord, walay mga hukong, Ginoo, Lord God, sa kaaway, Ginoo, magdumala sa among kinatuli, Ginoo, sa among talang, among yampo, Lord God, but Lord, in this time of God, among sipahon, among pasalamatan, kailong sa langit ngayon, Lord, walay makatubong sa imong grasya, Lord, ang tanan ang isaling ipasalamatan o tanan nga nas Ginoo naubot mo sikit o my God. Amen. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Amen. So before tayo mag-ikot, iksoon, mamatay sa ukat. Ayan o. Sana lang di, wala lang siya di. Nagkaanan lang siya. Nagkaanan lang. Morning. Amen. So, while waiting for our guest Ikson, kami magwalis ito karon. No? Wala akong kubalong nagili sila kasi may mga kakulian sa dalan Ikson. So, why don't we just pray and then recap sa ito na lang sa katong last sermon na to last time.
Amen? Okay na ba sa inyo? Amen. Amen. So, today's speaker is Pastor Jeff Cox. Amo ang kauban nga kuan kani kapila na siya nakalag diri sa itong church no kabalo kaning yung mga bagong ang kalimutan pinagi na sa effort niya yung son kaning nga asin si Cox. So, while gawin sa iyo Exxon, ato sa ngirika pang ato ang kuan, ang ato ang sermon last time. So, last time Exxon is good about power of repetition, but before that, let's pray. Lord, thank you so much for this time. Ang tiampo man na Lord, ang imong Lord nga mensahe, Lord God. We pray, Lord God, for Brother Jeff as he is coming, Lord God, and biyang po Ginoo nga wala si Abirias kadalanan, and Lord, that he will join us, Lord God, sooner, Lord God. Salamat kay Lord sa iyong pag-uban sa iya. Your traveling mercy, Lord God, will be upon him and his company sa iyang mga kauban. Among giampo sa Lord, nga ikaw Ginoo, Lord, magahatag, Lord God, kanamo Ginoo sa imong grasya ug Ginoo, Lord, sa lihiyan mong itulungog ang kasing-kasing as we receive from you. Lord, you will be exalted in this place, O God. This we ask, we pray, we declare in Jesus' name. Amen. Last time, Exxon is going to talk about the power of repetition. Amen. Kanapitong nanggahong daw sa pagbuhat sa mga butang over and over again will be kung ang demonyo daw dasig kayo siya nga magbuhat sa mga butang sa imong kinabuhi over and over again, no? Perminti kanyang pahinumduman sa imong kagahapon, perminti niyang gubaon ang imong adlaw, perminti niyang danihon kanya sa mga butang sa kalibutan, no? In the same way, so ang tao daw, ang mga Kristohano, dili kayo inana kung consistent sa ilang pagtuo, pagsalig, no? Ang mga tao daw kuno, kanang dali ra kayo mag-give up. Amen. Kita ba Exxon, kita ba apil bataan ng mga tawhana, I hope Exxon and I pray nga dilita parehan na dali ra ta mag-give up. So kung naay mga butang sa kinabuhi sa tao Exxon, basin din ang milagro sa Ginoo sa sunod ra nimo nga pag-testing o pag-try. No, kung karon napakyas ka basin sa sunod. Amen. Basin sa sunod hapit na. So padayon lang gyapon ta sa pagkabot Exxon sa kabubuton sa Ginoo sa itong kinabuhi. Bisan tuod pakyas ta, bisan tuod mga higayon Exxon nga malukmay ta, maluya ta, o dili sigon ang atong expectations sa atong mga kuan, atong mga giampo. So when we do things Exxon over and over again, it kana bitaw kana bitaw mahimo ni siya nga kabahin sa imong kuan, no? Kabantay mo ang sayings nga it takes 2 weeks to a habit. Kanang kung na daw kay buhaton yung gusto nimong mahabit Exxon, kinahanglan nga imo nang buhaton sulod sa 40 days. No, example, dili ka mumatag sa iyo. So kinahanglan sulod sa 14 days, kinahanglan imo pugson imong kaugalingon umatag yung kag sayo kada buntag. Kay pagka 15 days or later on Exxon, himo na mo nang kabahin sa imong routine. Naanad na, no? Kung gusto nimo kada buntag nilig ka sa imong kuan, no, lataran, no, kada adlaw hantod pangitaon na nimo, no, imong lawas ma-adjust na sa maong nga routine. Because when we do have it Exxon, we are kanabitong making imprint sa itong kinabuhi. No? Katong mga dili mahilig magtuon, ingon sila, ulahin na kayong tanan sa inyo, nga dili mahilig magtuon, pag-abot ninyo college, mga muti yun mo. No, it could be done Exxon when we make it a habit to do things over and over again. No, force yourself Exxon to study day in and day out Exxon until it becomes a part of your life. Amen. Kung nang kayo mga kuano, ang runners, mga atleta Exxon, they are excelling on their field not because maayo sila. It is because of a constant habit Exxon of doing things over and over again. Amen. Practice makes perfect. Amen. Ikaw ba Exxon, kung na ba kay butang ikitinguha sa mong kinabuhi, inanglan na ito nga ito ang
i-practice, kinahanglan nato nga atong i-desire igsoon, kinahanglan nato nga atong buhaton over and over again. Hallelujah. So, kanang it doesn't matter if naay ga-encourage sa imo or walay ga-encourage sa imo. No, naiuban nga tao na kinahanglan og support group. Well, you don't need many people to encourage you to do things. You just need the Lord. Kinahanglan na din mong Ginoo, kabalukan Ginoo, encourage sa imo to start those things in your life. No, start og mga kung Lord, na ako'y gusto buhaton, gusto ko reformahon sa akong kinabuhi, na yung mga butang sa akong kinabuhi, akong tantangon, akong gigitrid, mag-start kong bago nga mga lakaw diya sa imo. Nga, kinanglantag na encourage sa to, kinanglantag mga positive na mga kuwan, na mga, you don't need all of that, Igsoon. All you need is the word from the Lord, and all you need is the promise of the Lord. That if you do things, you start things, Igsoon, in your life, it will take place, it will become, Igsoon, a part of your life. Amen? So, no, we learn from our mistakes. The reason, of course, Igsoon, anong ginautro na to, tungod kay sayo. O sa itaganahan o ganang badlungon ta, o sawayon ta, o korehian ta, Igsoon. But it's all part of making things better for you, Igsoon. When somebody corrects you, when somebody says things, Igsoon, to not constructive criticism, even destructive criticism, all forms of criticism, no, kanang dapat mag-encourage sa imo to do it more, Igsoon, to do it better next time. Amen. So, ang repetition, na ito lang, mas si Brother Jeff. So, first is, maghatag ni siya kaligon. No? Ang tao nga perminti, ginahimo niyang habit, ang mga butang sa Ginoo, Igsoon, naghatag sa iya kaligon, diya sa pagsalig o pagtuo sa Ginoo. So, no, in Luke chapter 5, verse 5, Igsoon, where we talked about the time na di Simon Peter nangisda, wala siya kuha, Igsoon. Ingon dito nga, when the Lord said, Igsoon, no, Simon, ato itaktak o makausapa ang imong pukot, palawon ta, ato tang itaktak ang atong pukot, no? Simon had a difficult night, Igsoon. Wala siya kuha, tibok indiro gabi, nabilar siya, kapoy ang lawas, gusto siya muli, no? He was thinking, unsa ka istorya sa kong asawa, unsa istorya na wala ko'y kuha. But then, Igsoon, he says, I will let down the nets again. So, even if you fail, even if dismay ang kwan, Igsoon, padayon ta. Amen. Ini mo tapad, padayon ta. Padayon ta. Ayaw ka na-discourage. Amen. No? Sa niro. So, ang self-discipline na, Igsoon, ang disiplina sa kaugalingon, ang kaligon sa kaugalingon, ang lahuta, Igsoon, mag-build na siya tungod sa atong repetisyon, tungod sa imong perminti, ginabuhat ang usa ka butang, Igsoon. No? Kana bitaw, ang ato bitaw success, wala daw na siya nagdepende sa imong mga butang ang gibuhat sa makausap, ganangko. Amen? No? Kana bitaw, no, nagdepende na siya sa imong mga butang ang gibuhat mo kada adlaw, every day of your life. If you're doing something daily, so that will become a part of your Igsoon. No, kana bitong mga kita na to ng mga katigulangan, kato mga lolo na to, ang imong lolo nga bisan og kanang tig-anaw, ayo magipamukha lagi na magtikasun, ano magkapamukha mayo ka. Mamugha ko ni malulo, Igsoon, at sa likod, mangitag ang kahoy, bukhaon na niya, Igsoon, kapuson ko niya, ilang puto-puton, ilang, ano man, because it is a habit, Igsoon. Habit naman na niya. So, it becomes a discipline in his life, Igsoon. So, what you cannot manage, you're about to lose. Kung sa dili mo ma-manage, Igsoon, you're about to lose. No? Kung ang usa ka relasyon dili mo ma-manage, pawala sa imuha, Igsoon. Ang usa ka tindahan, kung dili na ma-manage ang tarong, mabankrupt imong tindahan, Igsoon. Ang imong pa-eskwela, kung dili mo ma-manage imong time, kung dili mo priority, ay, mawagtang imong pa-eskwela, Igsoon. That's why you need to
manage. And management, igsoon, being good at management, no, requires constant repetition and repetition, igsoon. Amen. Kabalo na ba mo igsoon nga kinahanglan gyud ta nga mag-schedule sa tong time? Kung wala mo kay schedule sa imong time igsoon, dagito na sa uban nga nay oras. Kung wala kay plano anang adlaw, kung kay plano sa matag oras igsoon, mahimo kang kabahin sa plano sa uban nga nay plano. What I mean igsoon is, kung example, kay trabaho karon, no, dapat na kay trabaho na kay mga gikalinawan, na kay mga gilantang kung sa imong repair o limpyuhan. Kung naiman na sa inyo, abay, kuyog tatay, ligot tagsuba. Yeah, wa man mo giplano, so ang himong mahitabo sa imo, sige kuyog ko. Pero there are things in your life igsoon that you are planning, imong nang gihanay igsoon, dili na makabaliban ka. Layo ba di makabaliban, no? Makabaliban ka na mo ko'y buhaton, goodbye. Na mo ko'y ginuhunan na buhaton. Mo nang we need to really be reliance sa likon, igsoon. Malikon ka, dili ka daling matinta, dili ka daling mo give up, mo give in, igsoon, tungod kay nakay self-discipline. Tungod sa pag-constant, igsoon. No? Constant. Ingon pa sa akong maestra sa una, walay batang bugo, kumatuon lang. Tinuod, tinat. Ang uban, may ingon pong batang pilosopo, walay batang bugo, ma'am, basta na ay bright na tapat. Ito na mangupya. So ikaduha igsoon natay reliance o pagsalig. So natay pagsalig sa itong kaugalingon. No, confident na sa itong kaugalingon kung natay constant na practice. Constant na ginabuhat na to, no? Practice makes perfect. That's why dili ka kanang nakay confident, dili sa imong kaugalingon lang, kundi sa Ginoo usab. Amen. Luke chapter 5 verse 5, ingon si Simon Peter, the same verse, igsoon siya, Master, Simon replied, we work hard all day and night, didn't catch a thing, but if you say so, I will let the nets down. So the word if you say so, buti pasabot kung kay tungod imo mangingon, buti pasabot si Simon, nasida ko nga pagsalig igsoon sa Ginoo, no, ni Jesus igsoon nga gaingon sa iya. So, kana bitaw ang ato bitaw kasing-kasing ginanglan man ato divine nga kanang surrendering, naibitaw surrendering igsoon sa atong human effort. Yes, we should practice to equip our life. May motang equip, may motang sangkapan, pero labaw sa tanan igsoon kinahanglan nato tabang sa Ginoo. Kaya kung wala ang pagpanalangin sa Ginoo, bali wala gyud tanan nimo pagpaningkamot igsoon. Bisan pag maatini mo ang mga butang nga imong ipangandoy, kung naa na ka ng lugar, may imong empty, imong kinabuhi kasing-kasing tungod kay wa nimo giapil ang Ginoo. Amen, no? Naa siguro si Peter igsoon, nasiguro yung mga higayon nga dino, no, tungod sa iyang pagpaningkamot, tungod sa iyang pagkuha, nakakuha siya, nakasundan siya, nakabaligya siya, nahimo niya nga kanang kuan, nga kanang panginabuhian ang pagpangisda, pero sa panahon nga gi-require ni Jesus igsoon nga, Peter, pwede ba kong hulam sa imuhang bangka, kabalo ka igsoon, ang bangka igsoon, it means a lot to a fisherman. Dili nila na basta-basta hulman. Kung mao na ilang pangita, mingon ni may mangkol ko, hulmas yung bangka, buting-buting mo niya, pila mo kabuk, 20, na pwede lima nang sakay sa bangka. No, dili ko. Okay nga naman, panginabuyan ako na, pero si Jesus, mingon si Jesus kan Peter, can I borrow your kuan kay imo niya o kanang kuan, imo niya o platform, imo niya o stage ang bangka ni Peter, no? Tungod sa kadaghan sa tao, no, nisakay siya sa bangka, nasa sa tubig. Kaya istorya siya igsoon, nasa lapihan ng mga tao. So inana, gihimo ni Lord igsoon. No, wala may microphone so na pareha sa tuwa. That's the reason why people were able to hear him igsoon, no, as he speak. So iyang ipahulam ang iyang kuan. Ikaw ba igsoon, na doon na may importante na butang sa imong kinabuhi kung i-require na ni Lord na hulaman. Gusto ba ka nga ipahulam sa Ginoo? Sa tao, so pinaka-importante sa tao. Yang life, no? Yang kuan, yang lawas, yang health, yang time, no? Kung huluman sa Ginoo, are you willing igsoon?
That's why we need to really kanang surrender our effort to the Lord, because if in your own human effort, if you could do more how much more kung ihatag mo sa Ginoo. So we need to allow the Lord to redirect our life and our dependence towards Him. It doesn't mean nga dili na gyud ta mabuhat o mulakaw, dili na gyud ta manikay-sikay sa tong kaugalingon. What I mean is when you walk panugyan sa Ginoo, so that your effort will not be fruitless. No? So diyang mulakaw ka, matuka na kay tuon, na kay appointment iapo sa Ginoo. Isalig sa Ginoo, Lord, be with me, Lord God, as I make a deal, as I close the deal, Lord, sa akong pagpanarabaho, sa akong pagpang-apply, yatang tanan sa Ginoo igsoon. Then, sa paghatag na mo sa Ginoo, tutubagon niya, ay, sa kalimot. Ano pa, nagamang kalimot naman. Di naman. Ano naman? For emergency use naman Ginoo. So, gihatag ang tanan sa Ginoo, kay kung gihatag sa Ginoo, pwede sa niya bawi yun. Amen. So, number 3, na i-rate him, na pag-anad, naanad na speaker, nahimo na siya kanang confidence sa process, kanang word nga, trust the process. Are you trusting the process and so on? Amen. So, that's are we trusting that effort, that trust and so on? So, be faithful in your daily grind even when it feels fruitless. Dahil mga higayon sa tao, Ikson, naghimo bitaw ka, then pagkaman, marabag walay kana bitang balik, marabag fruitless man. No, I remember, nagstorya may sa usal ka, kauban na mo sa una kauban na to Ikson, nagstorya siya nga, sa una sa iyang pag-online job, pila ka higayon Ikson nga tablitas ang iyang trabaho, tabla pag-submit niya dili bayaran, siya sayang nga pila ka adlaw na pila ka oras na itong gihaguan itong trabaho kaya tablahon lang buhat na po siya pagkaman hangyoon og maayo hangyoon lubog yun nga murag pangayoon na yung kahago ngayon grabe na sa ilang buwan ibuhat. Pero later on Ikson, katong mga butanga siya kinabuhi, nakahimo to nga na maayo siya, nabansay siya. Nakahimo to sa iya nga makalatas na siya sa deadline, butang din na sila deadline, kauman gusto makakuan na siya ba, makapas na sa deadline, na siya work ethics, nga dili siya kung nasa buhaton, focus din siya dito, nasa pagtugyan sa Ginoo sa iyang adlaw. That's how it is, Ikson. Nainaanan din kinabuhi. So when God rewards him, Ikson, na siya nasang kita si kliyente nga kanang muhatag ng Diyos ug sakto sa iyang sweldo, iya na remember nga katong mga higayon dagang tabla sa iyang trabaho. Mo dito ang panahon Ikson nga di umo lang yung skills, di umo lang yung effort Ikson, di umo lang yung pasensya. So whatever happens to your life Ikson, it's all for a reason. Inay mo tapad lagi rason. So keep praying sa mga tao Ikson nga gabuhat karon nga murag imong una Lord, mura magniatras Ginoo, mura walay advancement ang akong kinabuhi. Keep praying, keep serving, keep trusting the Lord Ikson. When nothing seems to make sense Ikson, remember that God's ways are greater than your ways. Ang paagi sa Ginoo, plano sa Ginoo mas dako kayo kaysa sa imong plano tinuha. So we need to rely on Him Ikson. So, kung ay repetition, kung ay mga areas imong life karon nga murag walay kanang walay progress, hayaan lang nimo. Padayon lang Ikson. So, you are preparing yourself for your harvest. Number 4, Ikson, ay resolve, ay kalindong, na siya kanang bitang kanang resolve pa, puti pa sa buong. Kung sabi, kartiyo ang tawana, kung sabi, quality ang tawana. So, na may mga tao Ikson, bitaw ta, di ba? Kanang kwarta makausap sa tao, di ba? Ingon sila, kung nadaw tao daw, mailan daw nimo siya sa iyang quality, unsa man tawhan na, kung naay kwarta. Amen. Kung madato na Ikson, kung milyonaryo na, ang kadawog loto, unsa, 9 milyon Ikson.
tanawa yung karakter. Kung mauro pagyapon siya, o mahimo siyang masigarabuhon, mahimo ba siya nga ambugiro, mahimo ba nga wala na time sa Ginoo, hindi agad ang iyang liugdangan igsoon. Ang sukdanan sa tao sa diha nga naipanalangin. Kung muli panalangin igsoon, naglakad sa panalangin, grabe kinamuluhod sa Ginoo. No, magsugod pa na isa, magsugod pa na sa hangganan, no, sa lubang ka nang nasa dako nga simbahan, no, kanang magluhod gikan sa palong sa altar, no, para lang paboran sa Ginoo. Sa diyan na paboran sa Ginoo, di na kabalik, di na ka retrace igsoon sa iyang kuan, iyang gipangayo sa Ginoo. Now, when you are tested igsoon, when you are tested with blessing igsoon, it's always good to remember that everything, you are just a steward. No? Kaya naman, hipiyalan na ka na igsoon, dili na imuha. No? Ayaw, himuhay mo kugling mo sama ka sa ungoy, na panahon bitaw na yung mga kusog na hangin, bitaw mo, grabe kapot ang ungoy igsoon, sa panahon nga hinuyuhoy, pareha ka ron nga, no, ang aircon, no, piyong-piyong, taga ka na igsoon. So ayaw, yalo yung kugling mo na mataga ka tungkol sa mga blessing. Hindi mo tapan. Kung madato, bitaw ka. Umayo. Dato naman na. Kung madato, bitaw ka umayo. Ayaw kalimot sa Ginoo. Amen. Hindi na po siya. Pahuma din ko. Pahuma kita. Pahuma din ko ha. Amen. Kaya kung basinog, no? Ano man, ang kanil mga tauhan na isang kanil si Peter, John, si Matthew, sa panahon nga gitawag sila sa Ginoo, they perceive and they kanang realize that there is more blessing in being with the Lord than staying with His present. So na ipanalangin na sila. Kay kung may ingon si Peter, Lord, kamo lang sa Lord, no? Enjoy yun sa nuna kong ning harvest ako, grabe kay kadaghan na isda. Abalo ba kay Igsoon, mo na ito yung last niyang harvest. Ano man, ang harvest naman sa Ginoo. Amen. Kung panalangin na ka sa Ginoo niya, di na nakasimba tungkol na Igsoon. Muna yung last na harvest mo. Gitunglo ni mo yung trabaho, gitunglo ni mo yung negosyo, kung muna yung rason Igsoon na mawala ka sa Ginoo. I tell you. Oh Lord, no, kapalit di ka giro. No, ganan ko sa buwan niya, gidala ko ni sister pa, ni ang giro. Ano man? Ang giro, ano ba, biling na noon, nagpahit giro, nag-alaga giro, di na ka, kuwan kayo, huwag mabiling sa giro. Di na kasimba kayo, mabiling sa giro. Hala, sa church. No? So, yung mga tag-country, doggy, daycare ba na, ito yung utang ng giro, dahil magsimba na. Ang tiro niyo, tayo biling. Abiling. So, kanang ayaw biyahe ang Ginoo igsoon kung i-bless na ka. Kung nakuha na nimo ang imong giampo igsoon, ayaw biyahe ang Ginoo. Remember, pinilan ra ka igsoon, pinilan ra ka sa mga butang ihatag sa Ginoo sa imo. No? Amen. So, these men becomes apostle igsoon and transforming, no, identity sila, internal impact, na legacy of faith. Amen. So, tingnan nyo kung wala pa si Brother Jack. Wala mo kabalo igsoon kung sa rason, pero siguro try na lang nato. Amen. Kay 10 naman. So ako sang naman ko i-anda igsoon, ako yung i-anticipate ng Lord, dili man sa imo no, pero ako yung amen. So ako sang i-repeat igsoon ang akong wali. Kaya ba mo? Every part ko na
tayo no? In the tubig. Well, okay. So, Luke chapter 5 verse 1 to 11 atong basahon igsoon same na verse last week. Amen. Pero lahi nga perspective. Kinahan yun ng Luke chapter 5 no? Ganahan ko sa Luke chapter 5. Sige. Luke 5 Luke chapter 5 verse 1 to 11. Amen. So Luke chapter 5 verse 1 to 11. So siguro dili na kay kuan no kung literal na show igsoon pero ato kuan nga mo ni ang moment igsoon sa Sea of Galilee nga si Lord gi-redefine niya ang discipleship through obedience igsoon no of the kanabitaw ang journey niya nagsumikat igsoon sa mga frustrated nga mga fishermen no. From prostrated to faith to timeless bound to surrendering to God's will. So, kanang unsa may mga butang igsoon nga diin ana sa Ginoo iyang i-reveal igsoon sa tuwa as we journey into this verses igsoon in Acts chapter 5 verse 1 to 11 no. Usa ka adlaw niya na nakidot si Jesus sa daplin sa lanaw sa Gensaret samtang ang mga tao nagpusiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa dapit sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang pukod. Bisakay si Jesus o sa kanining sakayana o iyan ni Simon o gihangyan niya si Simon sa pagtulog nini sa diutay nato sa tubig. Niya bilingkod si Jesus sa kasakayan o gitudluan niya mga tao. Sa pagkaman na siya sa pagpanudlo ingnan ni Jesus si Simon palawod kamo o gitaktak ang inyong mga pukod aron makakuha kamo. Si Simon mitubag magtudlo tibo kabi kami ng isda o wala gayud kami makuha apan kay sugo man nimo ako itaktak ang pukot. Ilang itaktak mga pukot o daghan gayud kaayong isda ang ilang nakuha o tungod din ang ilang mga pukot hapit na magisi. Usa gikamay nila ang ilang kauban dito sa laing sakayan aron moduol umutubak mutabak kanila nanuhol ang ilang mga kauban ang ilang gipuno pag-ayaw isda ang duha ka sakayan ug tungod din ni hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon palayaw ka na ako Ginoo kay makasasala ako. Natingala kayo siya ug ang iyang mga kauban kay kadaghan sa isda nga ilang nakuha. At tingala usab si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo nga kauban ni Simon unya miingon siya si Jesus kang Simon ayaw kahadlok sugad karon managad ka na og mga tawo. O nadala na nila ang sakayan ngadto sa baybayon bibiyaan nila ang tanan ug sunod kang Jesus. Amen. Dios magapanalangin sa kulo. Amen. So Nay kanang obedience igsoon nga gibuhat si Pedro dere si Peter nga din nagsugod siya sa ginagmay nga pagsunod sa Ginoo, pag-obey sa Ginoo, no kanang pagpamati sa Ginoo. Hangtod nga naggadako igsoon ang iyang pagtuo, hangtod niabot sa punto nga misunod siya kang Jesus. Aron sa pagbuhat sa mission igsoon. No there naay mga primero is small acts of obedience prepared for divine assignment. So ang una igsoon, ang obedience niya, kanabitong ang iyang bangka, gihimo niya nga palpit, para Jesus, no? Kanang, kabalo ba kay igsoon, para ang milagro sa Ginoo abot sa imong kinabuhi, kinanglan nga i-posisyon din imong kaugalingon para sa milagro sa Ginoo. Sa unsa na pamaagi, sunod sa ginagmay nga sugo sa Ginoo igsoon. Ginagmay nga mga butang, nag-isugo sa Ginoo. So, ang iyang bangka nahimo nga
sanctuary nga diin ang kuan ang mga tao makadungog sa pagpanulo ni Ginoong Hesus. Sa kung giingon kanina o nasa si Ginoong Hesus sa lampyahan, dahil magtudlo siya, ang pagkadungog sa iya katulad nasa tubang, katulad nagalibot niya. Whereas kung masakay siya bangka, mulayo-layo siya gamay igsoon dito sa tubig, natindog siya, he could speak igsoon to those people na nasa shore. So that's how igsoon God created space for His work. So, and then igsoon, in spite of this exhaustion, no? So, gingon kanina si Peter, ang iyang crew, ang iyang mga kauban, grabe kayo nila kakapoy, anong gabi una, igsoon, tungod kay, grabe kayo nila pagpaningkamot, tak-tak sila, ito ilang nibawa, nadagan kayo, o kanang kuhan, kanang mga isda, wala yun, at ito sila speakers, nibawan sa ilang igong na isda, at ito sila ito, wag yun taon, hangtod kay kapoy na lang sila, niulit na lang din sila nga, bisag kanang kuhan, bisag kanang, kanang ingon pa nila na kanang bitong bulinaw gamay wagin igsoon. So that's how no they, in spite of this of kanang kuan sa ilang kakapoy, ilang ipagbigyan si Jesus igsoon sa iyang ipangayong nga diin himon ang iyang kuan ang bangka ni Simon nga kanang kuan nga kanang stage igsoon. Kita ba? Kung nabay, no, kana bitong usay kung dili ta ganahan tungod kay no walay panalangin, kapoy na tong lawas, usay dili mo ta kasunod sa Ginoo. Dayon, tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo igsoon ay naanlak nga mga dagkong milagro siya kinabuhi. No, I believe dili lang tulas nga milagro ni Peter tungod kay nasunod siya sa Ginoo. So, ay greater purpose igsoon. No, katong niingon siya sa Luke chapter 5 verse 5. Because you say so, tungod kay imo mang gipamulong. Amen. Kita sa tuwang panahon igsoon nga bisan ang Ginoo mamulong sa imo, diyo ka mo patuo ba? Dili jud ka mo sunod nga bisan Ginoo nag-istorya sa imo, bisan ang pulong na sa Ginoo imong nabasa sa Biblia, nagumong na niyo may igsoon, usay dili ta mo tuo nga naman. Natay mga preconceived idea igsoon sa mga butang. So, kinahanglan din nga ito din kanang atong iandam atong kaugalingon sa mga kanang kana bisan unsa ka kakapoy no nayusay kanang bitaw kani mga batan-on diri igsoon usay matawagan ako ni sila nga brad natay ko anon karon nga na sila yung mga trabaho biya na sila yung mga buluhaton no si Jonas birthday pa siya mga gabi niya akong ingnan nas makakuan ka makatugtog ka. Ulan kayo igsoon, abot siya doon garinto, si Jubil na abot igsoon, puting basahan ko nga. Sugod ta, no? Alas City na sa gabi, sugod, so nana igsoon. Tungod kay, nana ba? Bisan o ka nang natas sa higayon, hindi ta convenient. Pero kung adunay kamubuto ng Dinos nung kinabuhi, kinahanglan ta mo ubi igsoon. Ito yung obedience. No? Ingon, napakay, ingon bitaw, napakay word ni Lord, may ka, because you say so. Tungod Lord, kay imo mang gi-required, imo mang gisugo, buhaton ako. Amen. Do you have that kind of heart, igsoon? Amen. Sometimes. Number 2, igsoon. Number 2, obedience reveals God's authority in our dependence. Amen. Kanabitang obedience, nag-reveal siya sa God's authority and our dependence, igsoon. No, kanang ang obedience nag-reveal siya nga nagtataw siya igsoon nagpadayag siya nga Ginoo na ay dakong kahimuan sa imo ano na otoridad ang Ginoo sa imong kinabuhi. No, ingon sa Luke chapter 5 verse 5, Master, we toiled all night, took nothing, but in your word I will let down the nets. Sa diyan nga may request si Jesus kang Peter igsoon, usa ka to ka nonsense na request nga naman, usa ka panday, no? Istoryahan ang usa ka hanas nga kanang kuan, haninti kaayong kanang mananagat sa iyang buhaton. Nya, ningon pa gud nga kanang kuan kana bitaw, ningon pa gud siya sa panahon nga udto. Udto ato siya istoryahan nga adto mo sa loob, no, itaktak kay niyong bukod. So ningon dito igsoon na ay kanang nung naay kanang ang iyang expertise, ang iyang logic igsoon ni sukuhay gud sa request ni Jesus. Sa iyang unang-una, walay makuha igsoon sa untong-tutok. Gabi ang dapat sakto nga kuan. No, kagabi yung dagan ta sila kuha, pero wa sila kuha.
So, apan tungod sa iyang pagsunod igsoon sa nonsense nga request ni Jesus, ingon dito, naay dako kay nga harvest igsoon nga diin naay hapit manunod ang duha ka bangka tungod sa kadaghan igsoon. Sa ilang buhat, ay miracle nga nahitabo sa ilang kinabuhi. So, usahay igsoon ang pagduong na to sa istorya ni Pastor, ang pagduong na to sa istorya ni Lord sa itong kinabuhi, nonsense mo kayo na nagawa. No? Wag yung may imo na ba? No? Kada bitong wala pa taga-upi, negative na ta. No? Wala pa ta, kada bitong wala pa nato na buhat, iso na natay rason. No? Natay rason. So that's why, so when Jesus revealed Himself through these miracles, nakita dayon ni Peter igsoon ang iyang kaugalingon nga makasasala. Ingon sa dito sa verse 8 nga, Lord, biya ka na kung kay usa ko ka makasasala. Iyang nakita igsoon nga kanang ang iyang humility ba, ang iyang pagkamapausanon ni tataw gayon igsoon. Kaya ang tao dito na makonfront face to face sa Ginoo, ang tao igsoon nga makahimamat sa may ka-encounter sa Ginoo mo may yung makita ang imong kaugalingon nga sala igsoon, imong kaugalingon nga friendship. So, naay ka ng invitation dayon. Ingon din si Lord nga. Sige, ingon ni Lord sa verse 9, ingon sa dito, verse 10, ayun siya, ayaw, kahadlok. No? Anak bitong, ingon si Lord, ayaw, kahadlok. So, nagtawag si Lord igsoon na magpipindi ta siyang power. Sa iyang ingon sunod, ingon siya, from today, you will become fishers of men. Amen. So, obedience in the deep water season 6. Ano bitaw si Lord bitaw ningon sa ila palalong ano sa lalong igsoon sa makuha nimo. Ano na mga isda anindot no sa loob. Sa makuha nimo sa mabaw. Sagbot no lata. Isaw ay mga ibis no, ay mga ibis na ay mga dahon-dahon. No na ay nasalaan nga kuan no itubol daw. Itubol. So, kinanglan ay magpalalong ta. In a sense, igsoon ang atong pagpalalong. Magpalalong ta sa atong pagkaila sa Ginoo. Ngayon man, sa mabaw ni mo igsoon, dili ni mo matugkad ang kabubuton sa Ginoo. Kinanglan ta magpalalong. Ngayon sa Lord, palalong. Ayaw pag-dwell igsoon sa imong na-learn karon or kanang na-learn mo sa una. Kinanglan ta mo dive deeper igsoon. Muna ingon sa Lord, palalong. Amen. Kaya ang mga butang igsoon sa mabaw na limitation. Ay limit. So, nabay makakuha o kuan, brother, nabay makakuha o ka ng kuan sa mabaw, mga bitong kanang bitong mga barilis. Na siguro. Mga tanigi. Naba sa mabaw. Kabalo ba ka sausan ni kayo na ang tangigi, ang barilis, manas sa mabaw? Patay na. Naanod, nadagsa igsoon. Buti pa sa bot, baho na, dili na ka ng kuan. That's why igsoon, palalong ta, ayaw limitahi. Na dito may ingon bitaw ta nga. Order, siri, nagod-agod. Grabe. Edukado na, abogado na, siro po mo na. Di ba na tayo limit pa? Ano tayo nakita sa itong kagalingan? Nanay, ang butaman, mayukong mako. Ay, istorya noy. Karena kinadagan ng Bismillah, konsyal, nakita, mas may duganan to. Oo, may dagan itong purok. Ayaw, naibutang sa imo haingson na wala sa iya. Mauna ang kaluwasan ka na sa imo haingson. That's why palaw. As far greater deep igsoon. Ayaw, pag-limit, imong kaugalingon. Ang Ginoo na igaingon sa imo ha. Amen. Isa man sa inyo mga trikson, no? Okay na rin kayo ko, maglibot-libot rin sa kulabugan, pastor. Okay na rin kayo ko rin na kanang kuan. No. You know, Ikson, there is something that the Lord prepares for you. No? Kada bitaw, maabot ang panahon bitaw nga may mga uban nga, sikat ko, pastor na naman. Kailan naman sa kuha ng mga deliver sa Shopee. Dili na mo tanang mag-insaw ni si Irene. No, asuki na din, no? Diretso na silang balay. Dili na nga pagkasikat igsoon ha. Karabit tong
Si Lord magod nang ibutan na niya sa kanabitang display para mo ba makakita. Amen. No? Isang may magtugmol diri. Isang may magmol diri. Kanya. Amen, no? Kani si ate si titata o si sa tinis matunig Cebu. No, matuan ning Cebu. Matuginig mall. Kung sa mall igsoon, kung sa mo mo makita kuan ka ma-attract ka na mosulod ang tindahan. No, katong sale, katong sale daw. Sale, no? Sale, poster or katong manikin, itong dami. No, ang manikin igsoon nga, nindot kayo masining na igsoon, no? Gano'n, nindot ta ito, sunod na yung ka, mutana na presyo na yun. No? Mahal man na. Ang mga naan. Ito lang mas bikas, mahal ng color. Inana igsoon. Walay size. Oh. Ay palusot, walay size daw. Tingon na yun nga, para imuha, ma'am, adili. Kana ito yung para imuha, maingon na adili, para sa guwang anak, para sa kumbuan. Ito, kabingkang imuha, kani ma'am, sakto kayo ninyo mo, kani. Adi ka. Ingon na niyo mo adili sa guwang, para sa no, so, buti pa sa butig soon, na-display. Ano bitang i-allow ni Lord na i-bless ka niya? Anong i-allow ni Lord bitang nanay panalangin yung kinabuhi? Makita sila yung tao, grabe ni patao, sa una si punong maning. Karon wala naman, okay naman kaayong kinabuhi. No? I-display kay Exxon para makaila sila sa Ginoo ngayong diservisyuhan. Muna yung katuyuan Exxon sa imong panalangin. Gihimong ka nga kuan nga para sa ang tao Exxon makakuan. Marami itong ayo pagtinto sa mga butang na nasa imo. Amen. Ang dili pagkapuntinto, dili na dautan Exxon, dili na negative na connotation nga ang tao daw kung gano. Gusto tao significance, gusto tao kanang stage Exxon, gusto tao kanang para ang tao Exxon makaila sa Ginoo. Kung naima po kang bantugan, nila Exxon, pero ang mapatasan mo lang yapon, ang tao ma-discourage nun sa imuha nun. No? May mo tayong tao na, maayo rin na siya sa kamera, maayo rin na siya sa layo, maayo rin na siya sa dito, pero sinunay, silingan ng dimiyana, mga okay ng batasan. No, ayaw na, no? Dili na Exxon ang ibuhat sa Ginoo sa tuwa. Amen. No? Artista na ang tao. So, that's why we want Exxon that God will reveal His authority and our dependence sa iya. So, number 3, so, radical obedience that leads to redefined purpose. Radical, no? Primero, ganina is small acts of obedience, katong ipahulan, ilikuan, ikaduha, so katong kanang obedience nga naa sa autoridad na sa Ginoo, no? Katong misunod na bitaw siya, ingon nga palaw mo, misunod na, no? Primero nga gi-record mo, ingon mo ng uban nga, ayaw palabi ko na nang pati, nga subuon kang mayo tra. Okay ka tra. It's not Exxon, primero magod kay tagaan ka ni Lord, yung time, yung ihatag, no? Ang ihatag ni Peter primero, yung i-allow Exxon, yung pampol. Kadugayan, ang iyan akong comfort, ingon na po si Lord, palawang rugod mo. Iyan mo na, saan mo? Sige. Dahil katuloy Exxon, when they had landed, they had followed Him, because the Lord says, starting today, you will become fishers of men. No, ang iyang obedience ay mga radical ng obedience Exxon. I-abandon ni Peter Exxon ang tanan na nasa iya Exxon just to follow the Lord. That's the ultimate aim of obedience. Amen. Kanabitang baylo ni Peter ang iyang known na profession, no? Known siya na mangingisda, kabalo siya sa pangisda, kabalo siya sa mga trabaho sa pangisda Exxon, pero iyang gibaylo Exxon sa unknown na mission mao pagpanawag ka lang Exxon. Usay i-relocate ta ni Lord, ibutan ta ni Lord sa mga unknown bitaw. Mabita nang uban nga ano man nawala ang trabaho sa because naay mas dako nga purpose si Lord sa kinabuhi. That's why every time na naisip back sa kinabuhi Exxon,
Nganong nawala ang tawhanas ko, anong katong trabaho nawala, anong katong negosyo na bankrupt. It is because we live igsoon that there is a greater thing that God requires of you igsoon. A greater need igsoon na iyang ihatag sa inyo. So, o sa diha nga si Peter ni sunod sa Ginoo, guess what? Si John o si James igsoon, si Santiago o si Juan, nisunod sa iya. So, buti pa sa buti igsoon na ang pagsunod ni Pedro igsoon naka-inspire sa iya mga kauban na musunod usab. No? Nagdalahig sila igsoon, nadala sila. Nabitaw uban bitaw, mingon bitaw na. No, ka-remember ko sa una ito bitaw gignaman ni pastora nga yet ka nang ikaw mag-handle sa plabuga na din si Greg dito sa Rupagan din ingon din Greg sugot ka Greg yan natin si Greg yung kalimot sa ingon gigada sige ang sugot ko pastora ko sugot si Manoy kung sugot si Manoy sugot ko di sugot si Manoy di ko sugot kalot-kalot so mga rason na pero nakita na ko igsoon nga diin ano dito, tungod ka ni sunod ka, mo ba na sunod? Mas maayo na igsoon sa concept sa pamilya. Tungod kay nangalagad ka, sunod ka sa Ginoo, ang imong pamilya ni sunod usab igsoon. Ikaw may nahimong model nila igsoon. So naay kanang bitaw kanang dayon pagkahuman igsoon naay eternal economy kanang bitaw ang katong kwarta, ang katong isda nga ilang gibilin igsoon, it symbolize surrender of worldly security for divine obedience. No, when I become a pastor, I says, dako sa mga siguro pastor no kay barong man sila permitted, barong man kanang kuan mo kanang itong kagalang-galang kay suntanan. No? Sino may sapatos nga pagka-pastor po nabi. Lord, babro na lang balik Lord. Anak ko, grabe din tayo. Mayor din yung forma tayo, pero tunos pagsalig sa Ginoo. Pero ang kanang itong, that's the reason, no? Yung ilib, ang imuhang, when you, no? Kita na ninyo, ang keyboard ni Peter, yung bibiyaan ng niyang security. So, I'm not saying na tanang mamasto doon. Pwede kaya po. Okay, kung tiktaran mo sa Ginoo, ibiyaan niya igsoon for the purpose and the mission of the Lord. Amen. So, kung wala po ni sunong sa Ginoo, dapat siguro sa i-raise up na mga leader diri sa Lubugan. No, dili po napakya sa Ginoo, pero para sa kuha, igsoon sa mga galingon, kanang nakaambit ko sa kamong kahimuhan sa Ginoo. Amen. So, when Christ calls us to live everything igsoon, mingon si Lord, gaya ang tanan, comfort zone, naging toxic pattern, naging idols, mga idols mo sa mga kinabay, redemption, no, a life of obedience. It is an investment to God's kingdom. Investment na sa God's kingdom, igsoon. No, biyanin mo. Kinsa good, no? May mo hunong-naon, igsoon. Sa diyan na born again ka, ang ubang ng mga barkada, dili nakadulot, dili nakatiksa, dili naka kuano, dili nakaagdaw, nga naman yung una lang una, KG ng tawanan. No? No? Then, kung makita ka nila, kanang itong sarcastic bitaw kayo nga kami ito, Brad. Ganun. Bampo niya ko, Brad. Ito. Sabi, ito. Naingnan na yung mga butang igsoon, toxic patterns, idols. No, that is part of everything. Igsoon, when God tells you to live, to obey igsoon, may mga butang na iyang itakda sa tuwa. So, no, atong i-reveal ang pattern, first is na ay small obedience. When you obey igsoon, na ay position for greater revelation ni Lord. No, so diyan mo obey ka. No? Na, sa church, na yung hugas, may ang ubat bitaw, hindi bitaw sila nga ang trabaho na sa pasto kung nang-impyo sa CR, parihar na. Kung mo naghihatag sa Ginoo, parihar din na igsoon. No? Ang uban magod na gusto nato, may platform, no, nakita tas tao, bantang tas tao, kita ta, pero pag-serve mo sa Ginoo igsoon. Ano bitaw? No? Sa una, dili na yung worship team. Ikaw worship team sa una. Hindi ko balog ito. Unsa? Pero sa panahon na mag-practice sila diri sa una, batanon pa ko,
Ako'y kuli yung kwarta sa una, allowance sa eskwela. Kada mag-practice sila ngayon ko. Palitan na mo niyo ba? Palitan na mo niyo kanang ba? Pandikuko mo to sa una to. Dagko kay kagod dito. Mura ma-afford na ko. Atag ko, dili ko part sa team. Tanaw lang mo nila mag-practice. Kailangan ko maglantaw. Pero may pandikuko. Ano ko? Lord, panalangin yung pandikuko, Lord nga. Makabless na sila. So in the same way, so when we serve the Lord, dili ta mamili og doctor, masata. Dili ta mingon nga, ang pag-invite ni mong tao sa church igsoon, at least a greater cause igsoon. No, ang imong paghatag sa imong offering sa diri sa church, takuin pa mo ang igsoon. Nabayad tag suga, nakabayad tag mga utilities na to, hatag tag allowance. Ang imong pag-invite ng tao igsoon dito sa gingarian, it's a big thing igsoon. Amen. Sikong diingon sa inyo Lord na Lord, magsikang service mi Lord, pero naay panahon igsoon ko nga dili pa man siguro kayong kuan, dagan pa kayong kanang kuan na bakante. Kasi mo pastor Lord, pastor, tagay ko materials, mag-sell ko. Kada ko pinag kayo mo ang igsoon sa gingarian sa Ginoo. Amen. Kasi matuwa na igsoon. So, nice small obedience, you position yourself to greater revelation. Dayon, na costly ng obedience. Katong ingon nga, may ingon na si Lord nga, adto mo sa kanang kwan, sa law, pagpalaw mo. Katong costly obedience, so nato yung deeper na reliance sa Ginoo. Ano mo law, ang imong kwan, ang imong reliance sa Ginoo. Dayon, sa ikatulo, na radical na obedience, radical na obedience pa. Kita mo ang mga radical? Kanabitaw mga NPA, ng mga kuan? Imagine na, pa-eskwela na sila na allowance, scholar na. Ibiyaan nila ang ilang mga campuses, natos bukid, igsoon, kaon na sila ito kupras, pasan, pero yung tingad man like, mamiligro, pag kinapamatay pa sila igsoon, hinungdan. Kung inan nga kausa, o inanda igsoon, nganong inana mo sila nga nakasunod igsoon. Nga kita, ang atong ipaglaban, ang kayuhan sa imong kalag, anong dili man tayo na nakasulaw? Kita niya igsoon, no? May nga magitag, nabitaw mga laing na sipta bitaw, magsuri-suri, hindi ko din mangingila doon, nakalog-sleep. Ang dalag ko. Pero sila, inuntan nga, dili mao ang ilang mga pagtulunan, kaya Ginoo sila tao man. Kaya pa sila yung mga kuan na may mga pagkang Ginoo, o isa. Lahat man ta, kita sila. Nga naman kita, isang dili tayo nga nakakuan, porsigido. Ito, ano po ni, kung silingan o na nailan ng nga nakikibuhat igsoon para yung silingan makabalo. Wala kayo siguro. Pero sikag panaway sila igsoon. How do we share igsoon the goodness of God sa ilang kinabuhi? That's obedience igsoon. Same way, no? Dili lang niya nga tuwi na igsoon meron. Parang po niya sa kuha. Dahil kong silingan nga wala pa kailas imo. Pero hindi na kong kagrit. Uy, pastor, no? Pasirong sa pastor. Anak ko, Lord. Diyan mo yung ituluan para ng mga tauhan. Dili na may para sa inyo, para po sa kuha. Because we need to be obedient in a different plane, in a different level of obedience. Ang kaning pagsimba na ito sa every Sunday, obedience niya, yes, of course, so, pero we need to be deeper. Muna yung si Lord, go into the deep. We need to go into the deep. So, let's bow down our heads, let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord God, for your love, for your power, for your passion, Lord, whatever happens, Lord God, I do not know, Lord God, why Brother Jeff is not here yet, Lord, but Lord, I pray that he is safe, Lord God. He is safe in your arms, and I pray, Lord God, na ikaw, Ginoo, mag-auban sa iyo, Ginoo, Lord God. I pray, Lord God, for your unconditional love, Lord God, for every one of us, Lord God, to obey. And Lord, kanitanan, Ginoo, Lord, ako pasalamatan, ako gisalig, Lord God, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen.
So let's atong andam tong magalingon igsoon para sa itong communion since pantaron since Sunday ulit ko sa kwan. In the word of the Lord is on, according to the Apostle Paul in 1 Corinthians chapter 11, it's on in verse chapter 27, ingon ang Ginoo ito is on nga. So anyone who eats this bread and drink the cup of the Lord unworthily is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. This is why you should examine yourself before eating the bread and drinking the cup. For if you eat the bread and drink the cup without honoring the body of Christ, you're eating and drinking that judgment upon yourself. That is why many of you are weak and sick, and some even died. So when we are to drink and partake, so we should remember that this is not a snack, so this is a communion with the Lord. Atong pagkahiusan niya sa Ginoo, siya kamatayon dito sa cross. Kung na'y mamatay, so na atong mga kaila o mga higala, so sa itong kasing-kasing, atong i-remember ang mga last nila ng ibuhat, last ng istorya. Si Lord, ipili niya na atong hinduman ang kanyang igsoon. Ingon siya, do this in remembrance of me. So whenever we drink the cup, igsoon, we eat the bread, we remember the Lord. So examine ang totoo kong galingan igsoon, takos pagtawa ngayon sa Ginoo, tinagis pagampo igsoon. Atong examine ito kong galingan, kung may sala, atong i-confessal sa Ginoo igsoon. So atong idugo, atong Lord, sutaan Ginoo ang kasing-kasing, sutaan ang una o kinabuhi mga butang sa mga kinabuhi Ginoo, wala na maya paselo ako Diyos, hindi Lord ang akong mga paselo ako sa mga butang ako na istorya, ako na Lord God, o debate Ginoo, wala din ako pahimaya sa mga paselo mga Lord, sa mga butang ako nabuhat Ginoo. Lord, unconsciously Ginoo, sa mga butang ako nabuhat, wala akong kaibalo na kasalanan ko, Lord, pasaliwa ako. Yung mga kong tapos ngayon, Lord God, sa aming pagkabuhatan karon, kaya tayo nag-isalig ito salamatan sa alam ni Jesus. Amen. Amen. For I pass unto you which I received from the Lord in himself on the night that he was betrayed. The Lord took some bread and he gave thanks to God and he broke it into pieces. This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. Lord, we lift up, O God, this bread, Lord God, this symbolizes your body, ang lawas, Ginoo Lord, ang bidawat, so grabe kay Ginoo Lord na pagpanamas-tamas, Ginoo Lord, ang nasamad, ang nalabod, aron God, kami, arunay, kayuhan. Kanita na ng pisal, hindi pasalamatan sa ngalan Ginoo Jesus. Amen. Amen. In the same manner, after supper, he took the cup of wine after supper, saying, "This cup is the new covenant between God and His people, an agreement firm my blood. This is the remembrance of me, as often as you drink of it." Lord, we remember, Lord God, that Lord, you gave your life for us. Sa kami Ginoo, nga kung walay pag-ula sa dugo, walay ka pa sa iluan sa mga masala. Ginoo, ang iampo, Ginoo, nasa diyang kami, mainaman nga kupa, ang hinagduman, Ginoo, na imong kinabuhi, imong ihalad, para sa kayuhan Ginoo Lord God. Salamat Ginoo
Lord, sa ito sakripisyo, dito sa cross. Lord, ang kung kami magaluya, Lord, ka sa Espiritu, na Lord, kaluya mo sa panglawas, among yung hinumduman, Lord, among buhaton din mo, ang pag-inom sa kupa, o pagkaon sa Panginoon, din Lord, ang hinumduman nga ikaw, Ginoo, nagbuhat sa iyong sakripisyo para sa mga diswiyaso ka in Jesus' name. Amen. Amen. So, ito ang distribute tayo, magdungan tayo, so, let's pray, so, atong magdungan ta. Our precious and Heavenly Father, we thank you, Lord God, for this bread, this cup, O God. It symbolizes your blood, the new and everlasting covenant. Among kiyampo, Ginoo, Lord, as we partake, O God, we will always remember and we will always, O God, keep in heart, O God. Every time that we gather, Ginoo, hindi mawala, Lord God, ang elements, Ginoo, Lord God, sa iyong pag-sakripisyo dito sa cross. Salamat kay Lord sa iyong gibuhat. Among internet gibuhat o ginuhat ko, O God, sa adlaw sa iyong pagbalik. Isiyas, O God, in Jesus' name. Amen. Salamat kay Lord. So, Amahan, salamat kayo na nakabuhat ng Ginoo, Lord God, sa pagkakandog sa inyong paghatag, Lord God, sa inyong anak dito sa cross, Kalbaryo, para sa anong kayo. Ang pagkampo, Diyos, hindi yung Ginoo, wala yung naman sa mga kabusaran mo. Lord, na kinaling sa
salig o pagtuwa mo ano rin kalatian Ginoo paglawas. Maayo kami Ginoo pinapisan ka po ng Diyos. Salamat Ginoo sa inyong buhat sa Diyos. Kami Ginoo rin mapasalamat po kayo Ginoo sa inyo. Sa inyong ibilin sa mga lugar talaga. Ngayon ko na naman. Isalig ito salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. In this time in this juncture time atong yandang atong tithes and offering so atong ipataas sa Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagpanalangin sa matagos sa kanamo sa pagtubag nimo Lord sa mga pahinungdanon ang pagampo Dios ikaw Ginoo magauban o God sa mga Ginoo Lord nga mga sa mga Ginoo Lord nga mga bulaton sa mga Ginoo Lord nga negosyo pagtrabaho sa mga Lord nga ito Ginoo Lord God sa mga ipangsundan ng mga project ko Dios ang mga pagampo Lord ikaw Ginoo magpanalangin pag Lord sa mga eksona panalangin Lord God dili lang financial o dili lang material ang manapan Lord panalangin Ginoo sa maayong panglawas panalangin Ginoo Lord sa maayo Ginoo Lord God na pagkatulog o Dios Lord wonderful rest even Lord God I pray Lord God na panalangin mo sa Lord God sa maayo na pagtagunay sa pamilya salamat kayo man sa mga utang na imong i-usisa sa mga kasing-kasing o Diyos Lord magpabilin kami Lord God sa ikabubuto ng Diyos salamat Lord God sa mga utang na mga lawag kami nabutagod this we ask in Jesus' name Amen. Stand to be Nato family day son karon makauling mo ikan sa Cebu sa alawan ng 23 ano Sunday na siya 24 Sunday so 23 siguro yung son family day tayo ito lang sa landing at ang gusto nga magpa-water baptize wala pa na water baptize yung son sa family day may klase 25 pwede 25 na lang 30 mo niya naman lain na event silang 25 so 25 ako na lang sa buton na to kaya ang propose mo nga sa third day sa tibigma niya wala akong sa dari karon para atong makakuan ko so 25 so halidin na
Saan ba na siya? Heroes Day. National Heroes? Sige, sige. Libre na kung birthday ana. Yato, sa birthday. Birthday ta, may ihaw tagwan. Kanang mag-ihaw tag puti na baboy. Angka. Sige. Isa maka-appeal sa kuan sa dito sa Danao. Ang kuan. Sa tuig na lang, kaya rin man sa Mindanao ang kuhan sa tuig. So, okay. Ay, birthday ka wala ito na prayer. Birthday sa karoon naman ka wala ito na prayer. Wala. May mga special prayer? Gapon. Ang ito, Tayson, para sa itong kuhan. Tuliso. grasya ug mga Ginoo. Pasalamaton kami sa katawgan ngayong gihatag o Dios. Salamat kayo mga Nading Ginoo, ang maming gitukmod, Lord God, sa pagbuhat sa mga butang Ginoo, Lord. Itinagi sa imong giya o sa imong pagpanalangin, ang agad, Lord, ang kalambuan, ang agad, Lord, ang pagpanalangin. Salamat kayo, Lord, Nading Ginoo. Kung ano nang may mga kaigsunan Ginoo, Lord, hindi nagkakaluya, Ama, ikaw, Lord, ang
Pagdasig kanila, O Diyos. Lord, ang mga pag-ampo, Lord God, ikaw ang kapanalangin sa mga pamilya na akong representaan. Ikaw ang nag-bless, Ginoo, sa mga pamilya, Ginoo, Lord God, ang mga kaigsunan. Lord, kung doon na may marang panagpingkil, Ginoo, Lord God, mga panag-away, Lord God, kasilaw, Ginoo, Lord God, kahibos, Ginoo, Lord, magpasigulit, Ginoo, sa mga kasing-kasing. Lord, yung ikusan, Ginoo, Lord God, sa mga gugma, Ginoo, hindi nga Diyos. Lord, kung naamay mga kainaglanon sa mga kaigsunan, O Diyos, Lord, gamiton ni mo matagusa, O God, sa pagpumay, Ginoo. Iyon man, Lord, ibigay mo, Lord God, na ilang mga pinaglanon. Pagpubagay ang Ginoo, pinagis mo tama, O Diyos. Lord, ang mga pag-apo sa Lord, kung naamay mga nagkakalibog, Lord God, Lord, na nawag ang Lord God sa paglao, Mama, ikaw, Ginoo, magdasig, maghatag na nila, Lord God, sa paglao, nilibigyan nila, Lord God. Lord, ang iyang puso, Ginoo, ang mga pamilya, Lord God, na sa layo, Ama, na wala kang muli, ikaw ba, Amahan, ikaw, Lord, nagagula sa ilaha, ilayo sila, Lord God, sa kadawat, Ginoo, Lord, panalanginin, Lord God, tabunin sila, Lord God, sa mga pamilya na dugo, Ginoo, nali, Lord God, at tagat nga na nila, Ginoo, Lord, mapanalangin ang isa, Amahan. Lord, at agi, Lord God, sa kalipay, ang mga kaigsunan na muna nagpagsubo, Amahan. Lord, among pag-ampo, Ginoo, nga kalipay, Lord God, nagli magtuting, Lord God, sa kalibutan. Pangkot mo sa Lord sa usagusaw, Diyos. Lord, na ang imong grasya, imong Panginoon, magpabilin sa Panginoon, Lord God. Lord, sa kong mauli, Amahan. Imong migdalon sa panimalay, si Pansal, ay magkulang, O Diyos. Lord, kung sa akong nadawat, Ginoo, Lord God, karoon na butagod, among sa masangyaw, Lord God, masaysay sa mga maamtan sa balay, sa mga kaubanan sa balay, Amahan, wala ka nakahilas, ito. Lord, ang mga pag-ampo sa Ginoo, Lord, magpabilin ka, Ginoo, kung imong mga pulong, Lord God, sa mga kinabuhi, O Lord. Dalaygon ka sa katapusan. Grasya ng Ginoong Isus, ang masama pakidahil sa walang espiritu. Manakaratong ng tanan mag-iingon. Amen. Dahil ito isa ng pagkakas. Dalaygon ng Diyos. Inaangin ng pamaligson. I love you, Lord.